Nag-video ka na? Nag-video ka. Patay ko na inyo. Subida. Abot pala dito sa ubos, oh. Nak. Tugno kay di oy. Nga na di ate. Hindi. Maligo ka? Mag-brief ay mag-boxer ka. Loy, what ta si Miguel Loy? Pag video mo. Isu bikin buta apa? Yes, papa. Bang, Dre. Sige, dito na po.
Bangkok. Ito na. Guys, ready na mi guys. Pampas dito guys. Skywalk daw na siya guys. Last. Uy, yun na naglakaw. Yun lang. Picturean ta kada be. Dara. Dara ka mo to. Sige. Dito ka. Ito na. Alangan. Uy, uy, uy. Ha? Saan, saan, saan? Hey guys, grabing fogs dito guys. Uy, kabutangan ang fogs. Okay. Gamog man ang kuan. Okay lang, hindi ka mo tanaw sa poste. Asa baba. Ari, di ari. Ay, di asa mo. Dahil saan ka na yun? Okay. Nahinay lang oy. Guys, nami diri. Face of fear. Okay guys. Uyok. Oni diri ang Twin Mountain View. Sa Managa. Nindot yun balik-balikan ang Digos guys. Kailangan tayo nindot na view. View. Review. Ano kasi ko ano. Decade. Hindi, sa kanan na inyong naglagan sa inyo. Pinatalanangan. Ay, balik. Balik media. Ay, bilang.
Okay raman tanaw sa ubos. Dili ka nadlok diri di ang dito sa tumoy kay mo mapili mo yung siya. Ay. Ana. Una kay video na ba? Ay picture ka sige sige. Ay naon. Teka. Teka. Ano itong dua? May kuha na oy. Mak, ibidyoan ni mo na anak. Ha? Kung ano? Guys, sorry makita sa layo. Gwapo nung takay ng layo ani. Pero isa po ni sa mga gwapo kayong kuan. View. Kurang dua o. Deh, picture ko. Tindog niya ko an. Iyan na po. Okay raman. Ala, gwapo din siya o masiga din ni gabi eh. Tapos itong ba? Guys, magpinigil di dyan rin mga agi guys. Bawal ang sapatos o chinilas. Nagangog din siya. Kamu lang baba kay Huwag pa kunikuan.
Nawa na ni. Gawas ng kuan. Palibot. Tuh, tengah saya mebel dah. Lima lalu. Usutan ko mama. Ah, sugot. Ha? Ah. Oh. Dili lalu.